Gipatawag ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang kahugpungan sa mga driver o operator sa dakbayan sa Subo tungod sa krisis sa lana nga nakaapekto sa ilang panginabuhian. Gustong masayran sa mayor kung unsa ang gikinahanglang tabang sa transport sector nga mahatag sa dakbayan. Nasayran nga adunay mga driver nga wala na mamasahero tungod kay igo ra sa pagpatubil og lana ang ilang kita ug wala nay madang ngadto sa ilang pamilya. Kinihuman ni patuman og mega fuel price hike ang mga kompanya sa lana ug aduna pay nakatakda nga pagsaka sa presyo. Gikabalakan nga moabot sa 100 pesos ngadto sa 150 pesos ang presyo sa mga produktong petrolyo kung dili mohunong ang gubat sa Middle East. Nang hinaot ang mga drivers ug operators nga mahatagan sila og fuel subsidy sama sa gihimo sa LTFRB. Giparehag sa mayor, posibleng mo request siya sa konseho og budget alang sa fuel subsidy. Giklaro usab sa mayor nga sutaon niya kung aduna pa bay igong pondo ang syudad alang sa naasong katuyuan. Ang atong gipangayo is kani bitong agad-agad nga subsidy, fuel subsidy diri sa atong LGU kay tungod sa pingit sa panahon ba ang atong transport worker is nag-antos gyud karon panahon na tungod sa kataas sa atong diesel. As na ta, at least na nakoy idea kung unsay inyong punto. Kaya maglingkod ko ni balik ni LTFRB kay istorya pa man ni ganina, HNS 18,500 divers